Unom ka mananagat ang patay ug 6 sab ang naluwas human nasunog ang ilang gisakyang fishing vessel nga SV King Brian sa kadagatan sa Dakbayan sa Naga, habagatang bahin sa Sugbo, pasado alas 8 sa gabii sa adlaw Miyerkules, Hunyo 5. Gani di na mailhan ang mga dagway sa mga 6 ka mananagat nga nakabsan silang kinabuhi tungod sa pagkapaig sa ilang mga patayng lawas. Emosyonal nga naghuwat gawa sa punerarya ang mga kabanay sa 6 nga nakalas. Sakit. Sakit ah. Kalit kayo ba kalit? Di pa po ko sure kung mao ba gid na, pero ingon na akong bata nga si Mayboy gid na ma. Sila ana ang mga igsuon jud kay igagaw ra man ko. Sila na ang bahala ana kung saon nila. Bagat ra ko diri kung kumpirma lang gid ko kung tinuod ba gid nga si Mayboy. Lakip sa mga nakabsan sa kinabuhi si Boy Boy Bacolod, Ariel Codilla, Jonathan Soliano, Onjing Conel, Dominic Claret ug Joseph Soliano. Ang mga survivor sa maong insidente si Mark Anthony Soliano, John Cloud Canones, Alan Aviles, Michael Bacas, Miguel Cortez ug Alvin Quinones. Matod pa sa Philippine Coast Guard nga nagikan sa probinsya sa Masbate ang maong mga tripulante ug paingon sa lungsod sa Daan Bantayan, amihanang bahin sa Sugbo. An airplane spotted a vessel on fire at the vicinity waters of Naga. Nasunog ang baka because of the engine failure or nibuto ang engine ba, so nag-cause siya of fire. Base sa inisyal nga investigasyon sa Coast Guard, nga gipugos pagbiyahe sa maong mga mananagat ang bangka bisan pa man nga guba ang isa ka makina niini. Dugang pa nila nga nibuto ang makina sa bangka samtang gisuwayan kini pag-ayo tunga-tunga sa lawod. Well, underway kahapon kuno alas 11 sa buntag, una nilang nabantayan nga na ikuan ay problema ang makina. And pag alas 2 sila nag-underway sa single engine padung diri sa south. Ay mo to paggabi mo atong hitabua. While gikompone nila ilang giayo, ni-result kuno sa explosion ug nasunog ang ilang fishing bangka. Nagkanayon ang kapitan nga si Mark Anthony Soliano nga wala siya magdahom sa maong trahedya. Sir, kalit lang kayo, sir. Huwag tibaw, sir. Huwag tibaw. Kung kasama lang ko sir, makina, sir. Ikuhan, eh. Yung wild, sir ba? Anaa karon ubos sa PCG ang pipila sa mga nuluwas nga mananagat samtang ang uban anaa pa sa tambalanan. Gisalvage na usab sa PCG ang mga debris sa nasunog nga bangka. Padayon ang pagsusi karon sa mga otoridad sa Philippine Coast Guard Substation Naga kabahin sa maong insidente. Gani panawagan nila sa tanang mananagat nga siguraduhon ang seguridad sa dili pa mopalawd sa dagat. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.